Babe, Unsa man babe? kung ang iro aw-aw ug ang iring meow-meow, kibaw kon si tingog sa akong heart? Unsa man? Ikaw. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Gusto day kag mananap. Unggoy ka ba? Malinood lagi ka. Di ba? Unggoy ka ba? Nga na. Sige magud ka kapyot. Sa kong dughan. Oh babe, isang tingin mo lang para na kong tinutunan. Mangi sa ko ha. Kita si Babe 1. Halos shit, duha na mi gwapa.